and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Kung galing magbunga ang naitabo ninyo, makahuna-huna sa pagpalayo ka ng lalaki ha. Busa, mas labing mayo nga kuptan ka na siya liog. Karon pala. Imo ming ipagkasal ni Cesar, Lolo Palo. Mamahimo ko noon yung kapika si Cesar. Lo! Lo, kamalipayon ko karon. Ug nakita ko ka na. May baro kag yun, naroon mo gakus na ko, apo. Kikalipay na ko ang imong kamalipayon karon, apo. Ug hinaot pa unta, gaway mamahimong babag sa imong kalipay. Si Cesar nga akong kalipay, Lo. Si Cesar. Apo, ha? Karon pala gana, may bati na kong pagigay na ng imong hinigugmay. Lo. Dili sa'yo ang mahigugma, apo. Kung sa hustong tao lang usab na to, kinip, gibate. Busa, ayaw ihurot ang tanan mong gugma o pagsalig, ha? Pagbilin usab alang sa imong kaugalingon. Ano sa'y gayon nga, dili na maayo ang dagan sa inyong relasyon, may nahibilin ka pa alang sa imong kaugalingon. Salamat, Lo. Pero sigurado na ko sa akong kaugalingon. Si Cesar na ang para nako. Ug ako lang sab ang para niya. Magkikita ng tiguang si Pulo ka mo? Unsay ang tuyo nimo, ha? Unsay ang pagkigsultihan nimo? Wa ko mahibaw. Pero tingali gusto lang siya nga makailan ako. Kung sayod pa lang ko nga ingon na din ini kasayon. Kaniadto ko pa unta kining gipabuhat nimo. Busa, say gayon nga ingnon kaniya nga pakasalan ang iyang apo. Dawatag yun na yun. Nagasabot. Atat, Dad? Atat? Natural. Pilagatuig ko nang gisigihan ug hangyo kanang tiguang nga ibaligya na diri kanato kanang iyang luna. Pero nagmagahi gyud. Busa, siya na lang ang bugtong wa gyud mo pahawa niya nang dapita. Na siya sa tunga-tungang bahin, ini kasikbit nga yuta sa tunga asyenda. Ug dili mahimong magpabilin siya dahil dapita, kay makasagaba lang siya sa akong plano sa maong dapit. Dad, lapad na kaini atong kayutaan. O kung buto na hunaon, mura na lang ugwa ka ng ihang luna. Iha, I call it investment. Still, Dad. Nagkasabot na kita ninimbahin na Marilyn. Matud mo, dili ka mahimong babag sa akong mga plano. Okay, fine. Fine. I'm keeping my mouth shut. Good, sweetheart. So, Caesar, padayon nga itong plano. Sa gayon nga hagdun ka ni Pulo nga pagkaslan ng iyang apo, dawatag yun dayon. What? Madeline. Okay. Magawas na ko gikan din, Dila na kumaantos nga mamati pang inyong panagsultihan. Murag kumuto ng akong dughan, Daddy. And yet, you don't seem to care. Madeline, sweetheart. Ay, maghatod ko ining mo mainom nyo rita. Yatag na nila. Ako'y labot. Senyor, ni anagipangayo ni mong mainom. Mayo. Ipahimutan ka na dire, Josefa. May lain ka po bang isugo, senyor? Wa na. Magabiya ka na. May mahinungdanon pag kami pa nagsultihan sa imong anak. Sige. Sige kaingon ko na,
Buot kong ipahigayo na dayon ang inyong kasal sa labing daling panahon, Cesar. Ako na'y bahala sa tanang gastuhan. O, kakadiyot lang. Pasaylo ang musagbat ko, ha? Pero unsa to? Kasal? Magpakasal ka na, anak. Gano'n ko pa kumasayo din eh. Kinsa mo ang babae? Josefa, ayaw na ka naghuna-huna, ha? Kadili raw sa magdugay ang ilang kami niyoon. Cesar. Magkabiyay ka na, Josefa. Pasag din kami na si Cesar ang magkasabot sa umaabot niyang kami niyoon. Magpakasalag akong anak, unya, di lang ko ninyo i-appeal sa inyong panagsabot. Nak, ano man eh? Wala ka mo ilan ako? Nay. Josefa, marriage for convenience ra kining mahitabo. Busa mahimo ba? Ayaw na og panginlabot na ini bahina. Huwag kay kalibutan ini. Busa makabiya ka na. Senyor Fausto. Josefa! Nay, sige na, nay. Sige na, pasabton taran niya ka. Pasabton ta ka rin ining tanan. Karon, asa na gani kitang dapita? Yes. Sa higayon nga makasal na niya ka mo. Dili na lisod alang nato ang pag-angkon sa ilang yuta. Nakasiguro ko nga, dali na lang alang kanimo ang pagpapirma unya niya nga ibaligya di rin ako ang ilang luna. O kana ang paningkamuti. Kinahanglan makumbinsir ni mo siya. Kay kung dili, wala kita lang mahimo. Gawas sa paglikidar niya ug sa iyang apuhan. Senyor. Senyor. Kinahanglan ba yun? Nga, ayaw kong ingnan nga mukha ka karon. Karon pa ba nga hapit na kita mo lampos? Gamay na lang. Kukusa pa, sa igayon nga mawa na unya ka na si Mary. Kamo na sa buo niyang magpakasal sa akong anak nga si Madeline. senyor. Lo sa buhatan kinahanglan nimong buhaton. Kinahanglang mahug ug maayo ang pagbati ni nababayhan na diha nimo. Ngadto sa punto nga bisan unsa pay imong pangayoon, iyang ihatag. Kay kun dili, wala na tayo laing choice. Kun dili, ang paghipos kanina. Senyor. Nay, Sabta ko. gibuhat ko kini alang namo ni Madeline. Alang ninyo. Alang sa inyong kalipay. Uyata kaglaing tao. Alang sa inyong kalipay. Cesar, anak. Hindi na mo igitudlo na ko nimo. Ang kanunay na kong gitudlo nimo nga dili ka mangyatak og laing tao. Dili. Huway bali ang kawadon. Ang mahinungdanon mao nga limpyo ang imong konsensya. Nay, Anak, paluoy kasing tungdan. Pakaluluoy mo ang babae. Ipalao mo siya nga managsama ang inyong gibati. Pero di ay gamit lang ni mo siya. Kung ikaw nagpaggamit kasab sa kahakog ni Fausto, pasaylo ako, nay. Apan alang ni Madeline, buhaton ko kini. Cesar, Naanam na nako ang lamisa, lo. Nahuman na nako ang akong gibuhaton. Ang imong giluto, unsa na? May ikatabang ba ko? Oras na nga makikita ko ni Cesar dito sa busay. Siya. Bulakaw ka nga ingon yan ng imong itsura. Sa lalay gasulti siya kinahan. Nga ngumabot siya gumagano na. Nagkamuritsi ng itsura. Nagkatakulay. Ha? May hukaw nga kunaw? Siya pa dyan. Huwag ka pa makaligo. Lo, sayo ka kung naligo. Kay sayo sab kong nagtikaw-tikaw. Uwa na ba?
limpyo na bang akong naong? Ay, limpyo na. Mag-ilis na ko, Lo. Aron magkalakaw na ko. Ikaw na'y bahala diha, Lo, ha? Paghinay, oy! Ikaw lusab sa ko gapo. Karun ko lang siya makita gayo din, kamali pa yun. Si kinsa man ko nga bubabag sa maong kalipay, Mire. Hey. Ayaw paghilag. It's supposed to be me. Ako ang ngayon ni mo pagkaslan. Makadaghan na nga may nahitabo na to, Cesar. Pero, gisiguro ni mo nga way mamahimong bunga sa atong gibuhat, di ba? Still. Hey, Madeline. Look at me. Human ining tanan. Kung makuha ko na ang pirma sa apuhan ni Mary, biyaan ko din siya. O kita na sab ang mapakasal. Patience, my love. Okay? What if dili ka na niya buhian? Mapugos ko sa gipabuhat ni Senyor Fausto. Ang hipuson silang duha si Mary ug ang iyang apuhan. Aron kahatagan o katumanan ang atong gugma. Buhatan mo ka na. Makaako ka sa pagpatay og tao alang nako. Madeline. What if mahog na ang imo pagbati niya? Magkahimo ka pagkahasi mong gisaad diri nako og ni Daddy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!